Gusto po tuod no kay di man gud po na pug sanay. Unya kuan kanang naa kay kuan din ha kanang Titan Gel. Titan Gel? Unsa man ron? Buang wala ka kailag Titan Gel katubang pagay ba. Ay nanoad sa ko kabalo aron. Baya galing katubang patindog pagay. Ha? Unsa man na epoxy? Epoxy ha. Pagdagan kay mga lalaki mo gamit mo gud ana. Unsa gud era wala sa ko kabalo nang giingon nimo? Ay na, manggaling ni si katubang Titan Gel ba? Katubang patindog ug buhok pagahi. Ay, gats be. Gats bisay mong kabuang ginag Titan Gel. Bali po kasi. Oy mo pud imong pangitao nang wala na to. Unya, unsa pa man day mga baligya nimo nang wala kay akong paliton? Ah, mag-undang ta sir, matiwad sa kahali na nimong kalaki. Ug usa wala mo pud pangitaon. Mangita ko bilang customer pa, hina pa ko. Ay, taysa no? Papalitan lamang ko nimong kuan no? Ang unsa man? Kanang kuan duyan. Ah, kabalo sa nang wala tay duyan. Pangitaan pa tag duyan. Sana all masuko man. Dara. Kaya galing ni siya baling dugaya ka ini mo. Naman galing ka. Nahibalubi kang gaulan. Nya mamang bro magkamasuko nako. Dili kay mo ra magugug imo kung pagkasadon tungod ang gaulan. Dili asa man na Petro. Dara. Pila man eh? Pila man akong gihulman nimo, Bob? 1,000. Oh, gato kag 2,000, 1,000 ra gid na. Baya po galing ka wa po kay pagkakonsensya roy. Ay maman, usay problema nimo ana? Tulo ka bulan nimong gihulman niyo. Ya magbalik na ako ni. 1,000 ra gihapon. Baya bong atong sabot og naa ako'y kwarta. Nang kisulod sa tulo ka bulan wa man ko'y kwarta karon ra ko kakita. Bisan po gani. Usa na imong bot imong pasabot, imong painteresa na. Maingon kay say nagadugay-dugay na gid pud to. Hesus ka bubong. Wa po ka mahadlok hubag-hubagan kag tubkan kag mga hubagan ng imong. Wala gani ka mahadlok ka Lady. anang imong gihulman ning kwartaha. Naunta ko galamiton, imo mang gihulman, ako na lamang gipahulman nimo. Agmamao day nang hitabuan, ang sakit sa buot nimo ng paghulam. Wala na laman unta ko nimo gipahulam. Dili kinapilit mo ko kinaluoy magupo ko nimo. Usa ka, Bombay ka, magpa-interes ka. Ari na laman ano wala pa ko'y wala pa man ko'y interes. Ano Ano kuon man na nimo? Dili man ka nimo, di sa na ako iulay. Wala pa man ko'y pa-interes nimo. Ako sa laman ning iulay. Libuga kay nimo. Nan, salaman po kang gusto kang muanak ning imong kwarta. Gusto ka nimong Ari na na mahimong dos, man. Ari na laman. Kamatay po noon ang Gamiton negosyo ko na na po ning Bubong Roy. gampod gani laman pagkapini bisag usa ka gatos. Anong mangayo pa man kagpakapin bubong? Nang mura man akong gihulman, di ka madlo kan si Ron Bong. Sir, mupalit mo bangko, sir. Kani kay daganing kwarta. Kasagad laman eh. Nang hulam ragani ko ani tulo ko kabulan o kay lisi sa kalibo. No. Palita laman ninyo ni sir. Autan eh. Kini may baligya kini sa kalibo, himbayad ko utang niya. Paghilam de ikaw may nakadawat rog ayuda, ikaw palit laman na di ka maluya na, ha? Sige sir, palita laman ni sir. Nakadawat bitaw kag ayuda sir. Ayuda. Kabuang nimo bubong say ayuda nang kinupit ra man ginako na tong gitrabaho ang furniture. Pasagad laman ning nakadawat tag ayuda. Baya, basig dagang na imong nakupit diha, palitan pud laman, ah. Matay kabong kang abi dagay ka. Gatrabaho kong furniture, papaliton po ko nimo anang furniture. Asa nimong utak gibutang? Dili, kaluy ipod laman kay layo bi kay nagilakwan. Uy, buya galin ikaw nang naikwarta na tong duha, ikaw palit. Oh, sige sir, ikaw lang may palit sir. Matay dong, wala man gyud po ko manginanganglan ani imo ang lamisita. Barato ra bitaw ni sir. Barato, tagpila man dayon ha? 10,000 ra sir. Jismay? Jesus ko Ginoo pagkamalot mo kagabayo paras ka niya kusog mo pa interes og kwarta. Paghilom diha. Jesus ko Ginoo nang presyoha di gido ko mo palit Nga na. pila pi patong nimo ana? Gamay ra sir. 9,000 ra good pod. Anang grabe po nang imong pinatungan ray di Ginoo ako sig palit ana balaka mo. Labaw ko kamatay dako kay patong. Gamay kaayo. Oron. Dili sir. High tech man gud ni siya sir. Unya unsa pinaka-high-tech ana? Tanawa sir oh. Awa. Nan, natangtang. Tangtang nang imong kabuang isang palong nako na nimo. Kini akong sanilas, high tech day na kinatangtang man. Nauso ba na ng hotel? Isang palong man hinuon nako nimo ni ron. Sige na sir, palitan na ninyo ni sir. Balaka mo di gid ko sig palitan kani okay dato. Dato sang palungon ka na ako di gipunoon ko ana. Mahal ka ayo. Sige na sir, palitan na ni sir.
Matay siya dili gidagay mahal gid kaayo. Palitan na ni sir ba? Minamamang ka. Palitan na ni sir. Good. Sige na sir. Matay ning masuko Palitan na ni sir ba? Kamu sa manir. Ay, sa ba? Palitan ni sir ba? Di ano, matay Palitan na ni. Sis, Sakit, sakit ni kay na. Maigo ko ano na Palitan na ni. makatilo. Taysa no, taysa Palitan na ba no. na? Taysa ba tay paminaw. Pautang lang mo wala ko ikas masugot kag pautang. Bayarin na, di mo bayaran, sunugan ako yung balay. Yati po nun ari laman na no. Basta kaya akong bayaran eh. Utangon sa lagi kay wala kay kwarta. 15 mil lang na, ubutang mo. Mana ka. 15 mil. Oh, Nala. utang mo. Wali hari to kuno kay hari mong balay dapit. Yati ni mong kalaki ha. Tay